Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Pagtagad mahigala kay niya sa tong sibianan ron ang usa ka amahan nga nagpatabang nato mga sukid di paminaw gumikan kay iyang anak matud pa gidakop ni. Unya iyang gipasingilan mga pulis may nagkuha ug wa man makikita iyang anak hantud karon. Mo ni atong pagtagad mga sukid di paminaw. Paduol sa mikropono may buntag manong. May buntag na, sir. Oo, taga-as kisay ngalan nimo gani? Rinaldo Taraya. Rinaldo Taraya. Taga-asa man ka? Sa Apa San Miguel. Apa San Miguel kana sa Lahog dapit dito? Oo. Okay. Unsa na imong problema? Kuha lang kay kanang gapon ko sa alas 2. Idakop ko na. Ingon din nila. Kaya nagtrabaho mo ko. Yeah. Kisa may nga inyong anak nimo gani? Elmer Taraya. Elmer Taraya. Pila may edad ani? Karong December 25, kuhaan na siya kanang 25 yan. 25 years old. Oo. Unsa may iyang trabaho? So nagtrabaho na diya kanang deliver ba? Diya sa hotel. Oh. Ano mandawi. Na may kanang tawag-tawag ko na ba na ay pagpakuha. Ako ikaw nga kanang imong kuhaon nun saan sa kuhan ko no kanang na ay mga i-deliver. Deliver? Na ako kuhan nga awan ay ayon trabaho. Tawag-tawagan eh, eksakyan kaglain na mga kuhan, maamong ka na. Mapay mo biyaan ka na trabaho. Maghabal-habal lang ka. Karon nag-drive, maghabal-habal. Nag-drive ka balhabal? Unya, unsa may hitabuan eh? Gahapon, diin man ka nagtrabaho day manong? Sa buntag dito ko sa Moral Luisa. Unsa may trabaho nimo dito? Sa Moral Luisa, nagtanaw ko sa kanang tirahanag waterproofing ba kay ito ang ipuyas koreano. So mo na imong trabaho, unsa man ka construction worker ka? Panday ka unsa man? Ano akong trabaho ko tawag-tawagan ako nila. Tawagon ka. Oh. Kung dunay mga problema, ana. Plumber, panday, mason. So mo to nga gitawag ka kagahapon mo to nagtrabaho ka. Asa may imong asawa di ay? Ang inahanan ng bataan, matay na itong 2002. Pila man day kabog imong anak? Kana sila magsauna, 8. 8. So kini siya ikapila man eh, kini si Elmer. Kuan ika-unom na. Ika-unom. Okay. So ikaw nagtrabaho ka dito sa Maria Luisa kay gitawagan ka na kay trabahong balay. Sa kuan kuyan sa Koreano kanang. Oo. Mao na lang nahibaw-an nimo nga kini mong anak gidakop. Pag uli na ko kuan mga hapit alas 6 na uli ko niya. Hapit alas 6 unsa man kang oras din ni adto sa Maria Luisa? Ikuha ko silang service. Ida ko nga to kuan na kay bagsugat mispudlan. Oo. Sa buntag. Buntag. Unsa oras ka sa buntag ni adto na? Kuan alas 8:30. Alas 8:30. Unya na uli pagkahapon alas 6 na. Hapit alas 6. Okay. So kini imong anak nanay nimo, ipon mo balay ani. Na sa kuan kanang balay lang mama sa una. Unsa man ni naminyo nanay kay 25 na may edad or wala pa? Anak. Nanay anak. Nanay si asawa or live-in? Live-in. Live-in. Pila man kabuk anak ani niya? Isa ra. Isa ka anak. Okay. So kini ni ang okay ha. So habal-habal driver ni Sharon. Habal-habal rin. Kinsa man motor niyang gidriban, iyang kaugalingon o nangabang po ni? Data na siya, kuha na siya sa Rose. Okay. Kanang iyang asawa, unsa may trabaho? Nagtrabaho sa Jollibee. Okay. Nya doon na say anak usa. Okay. So, pag ulit nimo gahapon, mga alas 6 na sa hapon, pag ulit nimo,
Gisultian ka nga ang imong anak gidakop sa pulis? Malaki ko ano nga sa Elmer, idakop. Naku nga naman. Isa, namligya ko no. Numaligya? Ang kasay bligya. Ang ligya ko nagdrugas. Naku, klaro lang na sila yung nakuha. Aron maklaro gid. Ang ibawaan ako kae. I-drug test dayon ugmang adlaw. Kung mapugas ko pag-file sa pulis ang kaso. Naku, ilang mang kuano, balaod gud. So gidakop na imong anak, kuha na imong anak kay tungod sa drugs dai ni. Drugas ko no. Gipasanginlan nga namaligay drugas. Mao ba? So sige no. Pinya ang imong problema ron kakaibaw hain na ron. Kimo ay gahe. Kay may bawaan kae kung makuha ng pulis nga i-drug test ki karon adlaw. Kini ni ang gyud man pagkaibaw nga mga pulis to. Ang ni signet sa mong anak. Maol gyud nga kuan mang problema nako nga kinsa man anak kuan na mga istorya. Kay pag uli nimo giinan ka nga ang imong anak sa Elmer gidakop. Ganaan ka kinsa man nagisulti nimo? Ang ako sa mga pamangkon. Mangkon. Di unsa man niya pagkaibaw nga mga pulis to nag-uniform or nagpailang pulis unsa man? Kuan nag-short nang kuno. Nag-short pants? Nag-motor. Pila man kabuok sila? Nga nagdakop kuno si mong anak? Yung nila, daghan ko no diha ko no gapon ko nang nagmotor. Kaya ito mo nang klarohon ko kaya grupo nani nga signet ni mong anak dito. Pulis ba gito na signet? May pulis ni ato susihon sa mga police stations kung hain ni dapit. Kaya kung ilan yung gidakop, dadon sa police station. Although na, ibang pulis po nga dakpo nila, dili na dadon sa police station dayon, na may nanapod. Pero di ta kasiguro dayon ba? Kaya basin og dunay grupo lain nga may nisignet niya. Nagahain na sa gidaron. Pulis magi ko na to. Pulis gid ko no. Diin man dapita gidakop sa barangay sa imong inyong sa kwan? Dito sa apas? Kwan nang kilid balay sa ko ang pumangkon. Maunsa oras sa kuno hitabo to? Alas 2 ko no ingon nila wa. Alas 2 sa hapon. Alas 2 sa hapon. So kung alas 2 sa hapon doon daghan nakakita. Daghan kay diha. Okay, kini ang kon magod kay matud nimo sa istorya po sa mga tao dito nga kining mga nagdakop sa imong anak wa man ka mag-uniform. Kasi man na paghibawang pulis to nga maka mag-uniform. Malagi mag-uniform. Magdakop sila, mag-uniform sila para makita ilang patsis at kasi nga nila. Mo po na itong numeroon tan-aon doon pulis ba gito nagdakop o di ba? Kayo man mag-uniform. Takibaw itong kuha na. Lang kan. Mabolo ako nga ito, mabolo. Gabiin mo na ko nuli, alas 10 na gani. Ingal na ka mabolo. Man, dahil dinakpan, malain pa yung mga tao. So, ang imong gisusi, Mabulo Police Station wa dito? Mabulo Police Station. Ang kuan, kini ni ang ibutan ta si IDG. Kaya kini maka-strike mo sa bisag asa dakin. Or ang kaning anti-kuan. Arsog. Si IB. Sa man nga mga kuan mo giadto na, ang kuan pa, ang Mabulo pa. Mabulo ra kay waan mo koy kwarta ikaplit-plitig balin-balin. Maoy nagkaparatan ning kalakiharon. Okay, sige lang amo lang i-check ang kuan. So, tawag ko na si kasamang Arnold Bustamante day. Unsa may mga maagi ani. Ato lang ning refer ni kasamang Arnold Bustamante. Napablatter na nimo ni nga nawagtangan kag anak? Sir? Napablatter na ka nga nawagtangan kag anak? Ako dito rin Mabulo, marata akong ikuhan nga muna, akong bata nga ikuhan. Nga nawagtang? Ibang gipablatter dito sa Mabulo? Wasan. Wasa kang pablatter? Ikaw ako na istorya dito, akuhan. Yung pangita dito, wa man dito. Sa to pa kay kung pulis ni, panalitan ng kuhan, pwede nga, kay, ano naman ang procedure, dakpo nila, kadoon sa police station. Police Pero na uban aning mga pulis po niya, wala dada. Na may uban nga di mo kuhan dayon. Pero ang posibilidad og ato sa tan-aw dayon kung pulis pag dili nan kung dili pulis ni mo ni problema muna nga ating pablatter unta ni kini sitwasyon na pag adto na mas Mabulo wa kinsa man nila kuan sa nawagtangan na missing akong anak so imong pablatter na unsa may background ining imong anak ang pasangil nga nagbaligya drugs mo ko no wa ni madakpi sa una imong anak og drugs wala na Wala maagi ka presyo mong anak? Wala Wala sad.
Pero yan trabaho sa una sa hotel, sa tong delivery sa hotel, sa man tong klase delivery, nga imong gipaundang. Kanalgay ko nga na customer kuhaon dito, iangkas motor. Nako, delikado na. Ano na kaingon man ka delikado kay? Kuhaon na customer, sa ko no, adto sa mabaling dapita, nako. Saan may mga da customer nga mo nakag-taxi, motor mo gisakyan. Wala yan ako. Ayun na, kung may paimundang lang ka ng trabaho kay di ka matagaan, naroon da ka ng balita, mina kong balita. Anak, nagsakay motor, dakban, nagdahas kawan, nagsakay habal. Anak man, among ka anagin. So ato sang i-check ha naman tayo itong PNP beat reporter si kasama Arnold Bustamante ato i-check kung say pamaagi ini dito ron sa kwan. HP RMN Report. Nato na Rufil, atong gitawgan ang City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office kay usama po din sila sa mga operatiba sa Cebu City Police Office nga mukandak og anti-drug operation gi tuganan ta sa CIU. Wala sila direkpan nga certain Elmer Taraya sa Barangay Apa sa may San Miguel. Posible nga na ang unit ni kasama nga Tony Rufil katong ingon man gud ni karang amahan si Senador diha sa atong studio nga wa pang uniform ni. Kanang naning mga pulis mga kasama Tony Rufil basta pag-bypass operation di kita mag-uniform kay pasunog man sa sila. So ato lang ning kuhaan pang uban nga mga unit sama sa City Drug Enforcement Unit CDEU diha sa Cebu City Police Office kahapon unya ang Regional Drug Enforcement Group o Regional Special Operations Group sa Police Regional Office. So ato lang susihon ang ubang mga units Lord o gahain ni ron o nabaka dito basta nasa operasyon o ron sa bagha. Tinada kasi nasa mga operation dito sa kining Apas area kagahapon nga dawa kasama to. Sige Lord, ikaw may doon mga kontak ani og matumatawagan lang i-check lang nato ni ato lang sa palingkuro ni si Manong dire papabuton ta sa nagkadali kay base no makakuha tag feedback ka kasama Arnold. Na naman tayo pangana na kasama nga Tony Rufil o niya ka nasa point siya i-pick up no kung may iyang pasangil na i-pick up or i-bypass pa niya sa polis. Oo. Okay. Ang kasama nga Tony Rufil kayo dari sa gawas ano mo sa Mantipaki. Radyo mo nationwide. So sige lang sa karon pagitaunon pa mga nato ni. O niya mo pasangil policeman. Ato sang i-check sa ubang mga units. Si Arnold Bustamante matong tahasan ana sa pag-check sa ubang mga units ha. Okay, niya unsa galing ato pa-blatter na kung unsa magaling. Okay, mamay kuan. Police tingalito, posible nga drug operation towards police, wala sa mag-uniform, posible police. Nan kung dili police, lahi po ng istorya ha. Mo nang ato ning susihon. So paabot na sa gawas, kay ato ning tagag-pagtagad ang problema samtang atong pabuton ang dugang report ni Arnold niya ha. Tagaan ka na mag-update ani. Okay, sa may itong PNP beat reporter to aman siya dito ron. So iyang susihon dito sa ubang mga units. So royon to mga units dito kung naaban ning imong anak dito, ha? Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata RMN, radyo mo nationwide.